Idugdunot nga G kay way konduktor aron makapabor ng nanay. Sige og buhat sa panlimbong, sige pamukong naibalong dayong tigumon para i-chipin ngadto sa inom. Sige padayon na pa moabot ra ang gaba. Nahubog na sad ang estudyanteng yabag. Nahubog na sad namukong napud mi pauli nga hubog. Namukong napud nahubog nga ni kapyor sa 3 times C. Dili mo pliti ning ambak kay mo naog na out of balance kay in town bangog. Bulag ta na estunga sa karsada murag gihaya unsa ni resulta na ang pangos mo ihapa. Nahubog na sad ang estudyanteng yabag. Nahubog na sad namukong napod mi pauli nga hubog. Namukong napod nahubog na sa